magsaba! Damage, kamusta? Dili ti kahatagag san sa mga ayong kumpiyansa. Christian, kung paminawon ninyo, murag disipulo sa simbahan. Pero kung makita na ninyo sa personal, adik kay larawan! Kailangan pa ba na ako ning ukayon para akong kamot kay mahugawan? Kailangan pa ba na ako ning kuy-kuyon kung wagi hapon ko'y mapuslan? Last barrel, trying to reference like 357. Magnum badado o yalas, I don't need it fucking gun. Kaya sarap batil pa lang sa ubos, gikan patas, kaya tiga sa bayan. Sobra kaangas tao karon ni pang parok na mo duhanin kay parehas man mo mga bading. Mahimo na karong horror scene kay patuyukon ko na imong ulo nga murag kasing. Grabe imong kamata. Ako si Barak, na walag tuo sa imo na pang counter. Isa! Dua! Tulo! Ikatulong nga batil na ito karong gabi una. Magsaba para sa mabot katula. Tira punto rap batil sa bukid, pangandoy dos. Shout out sa itong mga sponsor. Kalinaw Local Brand PH, Hope Trades, Tindahan ni Sunny. Salamat kay Gobernador Ronel Rocky. Itong mga tropa din na sinamak sa lumad. Itong mga tropa nga nadri karon kay Rayods. Salamat bro. Sa tanan-tanan, ngamiyan ni Dre. Dahil salamat sa inyong tanan. Nagapon ta sa Igimaw at tuwin pangantukan Bukidnon. Gikan sa kong tuo. Gikan pa Valencia. Magsaba para kayo, Rebel. Yeah, ni Rebel shadow sa gimo na mong kan li secret bahara New January shadow sa Valencia Street of the 13 shadow sa mga tawo niya to karon niya wadop. Yo, New Genre Artist. New Genre Artist. Ito to na. Gikan sa akong wala. Gikan pang pangantukan Bukidnon. Propeta ng tula. Magsaba para kay Macbars. Hindi. Nagkwento sa sila kaniya mga igala. O gato ang idaog. Si Macbars. Gipilit niya nga mauna si Rebel. Unang round para kayo, Rebel. Last barrel, trying to reference like 357. Magnum badado o yalas, I don't need it fucking gun. Kaya sarap batil pa lang sa ubos, gikan patas, kaya tiga sa bayan. Round 1 game? Game! Sa wala pa na kailako ang your Rebel rin sa liga na lang ko'y gusto patunayan. Kay sugad una sa kasaysayan, wapay evil nga nagpaluhod sa anghel. Pero karon yung masaksihan nga ang arkanghel na po'y muluhod sa ako nga tubangan ug tamakan na yun. Tapakan ako imong pangalan kaning anghel nga ni naog sa yuta. Dili na ni ka sa kaubalik. Oh, natingala nga nung niduko pero wala ako niluhod. Di punit na ako ang sungay nga natagak. Nagiputula tuwang Christian pero salamat na ako'y gamit ipatay. Kani sungay sa lugan ng patama laos. Napos panis likod yun. Luba-luba ang tikaw. Sungay ipatarak ko ipatarak ko ipagmahay. Dayon ipabilin sa sulod ng akong sungay. Oh, natingala na sila nga nung nakalupad pa ka pero ang tanan kiplanado aring demonyo wala ti kagibalian og pako para makabalik pagka sa langit pero dalan nimo ko sungay. Imong gipildi ang sergeant tung SG imong gihandle ka shotgun pero Macbars ako lang ipahibaw nga nana ka sa shooting game ug ako ang sharpshooter imong kag shooting range ikaw lagi naghandle sa SG pero ako'y magpabuto. Oh, dagan nga tuo nga nawala na ko sa linya. Gitry ra ganin ako kuha ang choke para sa SG tong shotgun dili katagin ni ako na pud mutira. Di na ko matingala og di ko kadaog diring lugara kaya ang organizer taga pangantukan, ang judge taga pangantukan, ang makontra taga pangantukan. Shit. Wala tsansa. Pero balik tas tuig 2000 la gusto 11 kay gusto ninyo pangantukan masakit ninyong dangakan. Yo. Check. Your Evil versus Macbars away sa duha ka rapper nga broken. Ang kalahian lang gibulagan kasi muhang uyab tungod kay gamay kay kag uten. Ang kakarog lyricismo nga ala Eminem ang kalag ni Tupac sa korni sulod na sa ako mamen. Sobra ka
sao karon ni pangparok ta mo duhanin ni kay parehas man mo mga bading. Mahimo na karong horror scene kay patuyukon ko na imong ulo nga murag kasing. Grabe imong kamatayong karon murag kag nagtan-og sa lida nga Friday the 13. Bilib ko si muhang ka kursunada pre. Kinaanhe ka sa kong balwarte nga kabalo namang ka og unsa ako ka deadly. Welcome sa Southside. Lugar sa mga bulawan nga MC. Permente, Mediremo, Abante, og naadre ang mga iro sa hood. Mag-rap mi bisan sa highway. Yeah. Mag-rap mi bisan sa highway. You're evil. Timplada nimo sa rap, grabe ka parat. Sobra na akong agresibo karon musugot ako mabuto ni karon ang akong ugat. Imo pakipagdula sa ako na ahat. Kay kung kining akong mata mo kilat, panigurado wala to mga bara mo bakat. Kaya na ako makipag-battle rap on the spot. Tang ina. You're evil, kamusta na? Balita na ako, broken hearted daw ka. Imong kasing-kasing, okay na ba? Pupitik pa ba? Tambag na ako sa imuha, isip imong kuya, ayahutda imong gugma sa babae nga puta. Kaya biskin pag 24 oras ka maghubog-hubog diha sa imuhang pagmata, magpabilin lang gyapon ang resulta. Magpasakitan ka. Ug shout out sa imuha amiga. Sukad imuha amiga, sukad imuha ning gibulagan ning tawhana. Tan-awa. Dako na kaayong problema kay gasugod-sugod na ni droga unya din na halos mutog pa. Inggrisiro to ning bataa sa mga crowd nga perting buguka. Inggrisiro to ning bataa sa mga crowd nga perting buguka. English pa ka ultimo sa imuhang ngalan nga evil sayop na. Diha palang daan human ning istoryaha. Kung sila imuhang napatuyok sa imuhang sistema, ako ay kuglibaa. Kay tang ina. Ako ay kuglibaa. Kay imong utok hugti na ng ruska. Produktora man ka sa duha ka magtiayon nga na schizophrenia mo nang imong utok na haros na. Inana ginabasta mga rapper nga made in China. Kaya taka yawa. Kaya takapat yun pinaagi sa simple lamang ang mga linya pero dili ni si simple rhyme. Ako si Mac Bars, imong pinakabagtek nga na kontra. Mas pakapatay pa ko sa imuhang kaugalingon nga konsensya. Duwara imong padulngan sa kuwa. Ospital o kamatayan. Pamili na. Oh Yeah. Shout out sa new genre artist. Di nyo makita kung sa kahalimaw inyong gituring ang maestro mo. Paminaw mga estudyante. Bawal lang mo pasi kay magsugod na akong klase. Round 2 game? Game! Round 2 na. Di na makita kung kasi tinuod nga maestro sa tong duwa. Sige, ikaw na ang naghanog ability. Pero ako ang mas creativity. Bisag mag-alert ka sa imong tot. Magsakit ako ang cavity. Di ka katulog sa imong pagkapildig at sikan sa IT. Ako ang bata nga mo spray sa imong record of graffiti. Mas deadly pa ni kay Meli nga enemy. Kaya pag ako'y musalang sintablado mo, lutang tanang butang, stop your breath. Ako ang gravity. Oo, minus pagkag metaphor. Pakita ati kag syllable. Gahit pa ni sa incredible o hard pa ko sa insinable. Bisan pag naka-invisible, ma-visible kay possible ako mga linya unpredictable. Walay kaya mo pugong ako unstoppable. Una ako sa battle pero walay kaya nga mo break, broke ako unbreakable. Sa battle nila SG, nang dami ginahan, walay batasan. Kaya lagi pwede himuntan ng gun, bars para makapatumba. Pero Mac Bars, ako na mismo nagigon. Igawasin mo ang gun bars, pero pagbalasa para sa baraha. Saktong pagbalasa sa baraha, 553 ang gikuptan. Ganihara ko nakapinta, gihulat ng ganina kung patay nga mo ba ako siyang kabaong para mo surrender sa iyang gigunitan nga baraha. Pasiaw kay ning mga post sa Facebook kay lagi yatap na raw ko. Sureball na yang kadaogan. Pero diha ka nagkamali kay imong gituring nga patay pag human ani nga batin mo rag maupay mubuhi sa imuha. Tagalog sa ta kadali. Yatap na to sa akin kaya hudyat sa aking kalaban. Panay post pa to sa Facebook na kesyo. Yatap na raw ako rap and peace. You rebel pero walang uuwing talunan. Di kita ililibing pues ngayon na nagtagpo ibang dilobyong mararanasan. Madudurog pati buto nitong kalaban sa sobrang sakit mga angapayan ngayon. Bumaliktad na yung laro. Ikaw naman yung nakahigat ilalamayan ngayon. Anong pakiramdam na nasa harap mo na si kamatayan? Mo ni mga bag-o nga rapper karon.
Kuni mga bag-o nga rapper karon, halos dili na manggali na masabtan imong pronunciation. Sobra nimo kagutom sa battle rap, apil mo pag-deliver imuhan ang ginakaon. Mas mapaayo man siguro ni mga bata ni mga rapper sa adtuyon. Mas maayo man siguro ni mga bata nga rapper nimo sa adtuyon. Daan nakakaroon sa imong critical condition kay gitagaan ta kag panahon para mo atras, pero imuha lang gihapon gipadayon imong imahinasyon nga imuha kung pildihon. Abi nimo pwede na dong ang pagbangga nimo kay Macbars murag ikaw na mismo naghimo sa imong kaugalingon nga lungon. Kay bisan unsaon nimo palawom-lawom di nimo kaya nga balion ang akong dedikasyon ug paglaom. Maong isa na ko di nimo kaya balion bisan unsaon nimo palawom-lawom din mo kaya nga balion ang akong dedikasyon ug paglaom mong ako mga bara akong gipakalayo para kining atong liga dili mapalong. Mong isa nako sa nagpainit aning putang inang battle rap sa Bukidnon. Kung natandog na imong garbo sa akong gipangingon, tawagi si Art sa hotbox para maset ang venue ug destination. Mga putang ina naibit og kapela kaya takapatyon. Yo. Pero bilib ko si mukha kong sunada, pre. Sana, pre, nawala na. Pero bilib ko aning bataa. Kanyan helang dire para magpakulata. Literal nga gikaon na ka sa sistema kay ni duol ka mismo ako mismo ang imuhan disgrasya. Dili ni dula nga para sa masa. Kay mga lyrical na nga mga tao makasabot ani nga mga tema. Dawata akong propaganda para imong utok mabut nga og sustansya. Di pa ka-applicable makipagdula sa ako kay ako ang magician nga nagbalasa ani nga baraha. Munang susugod pa lang aning atong tema, gikan na kasako ang tamod tang ina ka. Gikan na kasakong tamod tang ina ka ako mismo sa imuhang naghulma. Munang undang-undangin na imo pa demonyetang punyeta kang bayot ka. Kaduha na gali nag-choke si Mitsuya pero padayon gipildi lang gihapon ka. Munay pinakadako nga ebidensya nga waka. Mura kag dragon nga way buga. Mura kag agila nga nabuta ang mata. Di man kumutuo nga naibugok pero bugok giday ka. Direkta nga istorya imuhang utok na simuhang lapalapa. Kunang dili na ka mo glow up sa battle rap. Kay imuhang utok pulbura. Ina. Sorry. Ginervyos na kadre ayaw palabi o pangape. Kung gahi kag ulo nga murag hanamitsi sa kuragi. Ako'y mupugot ana. Ako ang mauti sa Marawi. Dunay utok nga terorista inana akong imahe. Sorry. Utang-utin, bro. Dunay utok ka terorista na ana akong imahe. Kung suguon ko sa kong amo, mo-assassinate ni presidente. Di ko rin mo kaya po nga war on drugs ni Duterte. Dubahog na ka sa ako ni Paradoxe. Gusto niya makita o kung saon takapagpilde. Di ko rin mo kaya ako ang abogado nga veterano na ani nga korte. Tanginan. Round 3 para sa last round. Round 3 para sa last round. Malamang bilang na lang yang oras, isang tirang purong barang patay kapag sumalang. Sa pag-uwi ko, bit-bit ko na yung Macbars. Walang kwenta mong pangalang, di nagbilang yung kalabang. Puro na lang paratang lang sa labang. Ngayong wala na nang atrasan, mabibete to sa 3C. Kaya ano standing mo? 4-1. Walang galang na po. Kailangan mo pa ng 8 bilang para pumantay sa akin 13. Ano? Ngayon akin ang gabi, patay ka sa dilim, ako yung night stalker. Ubos ang iyong dugo, ako yung blood seeker. Palakul sa iyong ulo, ibabaon. Kahit mag-critical ka pa, malabo mo akong patayin. Ako yung life stealer. What the fuck, Dota game? Baka nakalimot ka na undying na yung Rat King. Macbars, humana na imong panahon. Sulod nagbalik sa imong lungon, pero ay hati ka ilubong. Nanay 3C ka kandado nga gitaod, ug 3C ka lang sa nga ni taop. 3C ka lang sa nga ni taop, napaki 3C ka adlaw, ug 3C ka oras, ug 3C ka minuto. Pero mangutan ako kay napay 3C ka segundo ni dulot na ba ang triskaidphobia, no? There's no level on me. Silent L for evil on me. No revelation in her cause you rebel in here.
Rapper nga pataka nag-deliver. Para masabtan nimong lyrics kinahanglan pa i-chat sa messenger. Karon na kay kwentro kag tinuod nga hustler versus wannabe nga hip-hopper. Tukod-tukod pagliga ning pisot nga organizer. Mga bano ra ba tanang nang interana ginapag inyong leader si Your Evil. Yawa. Isabay-sabayan na kani paradox para di ka ma-open sa iya, brother. Pero ang tinuod giluod sa simuhang gihimo nga liga mong di na kaya i-like o i-share. Awa, suri, yaw. Okay, magsabata para ato labay. Judges. Yo, it's your boy Soy Punks from Hotbox Death Crime. Atay na akong tulo ka buto kay Yuri. Ha? Atay na akong tulo ka buto bay. Yang kuhan. Yuri Bell. Ano na. Judges. Next, shout out kay Edison, atong cameraman. Round 1, medyo nitupong na sila to kay starter nag-choke si Macbars, pero pagka round 2, magkakaata ko yung kinang-disqualified na basa igagwan. Note kay importante kinasta na ng pag-memorize isa gina sa rap battle, ang pag-memorize. Kung dili ka, kung wala ka na bay, kung kaya nimo ma-freestyle, madala nimo kuan around boy dira, pero kung kana mo wala bay disqualified dito sa kuha. Round 3 samot na kay choke na yun. So Your Evil go 1 to. Yo, what up? Sa Ibrahim. Trapon ito. Sa Pantupan. Sa Taldigan. So, klaro na kayo ba nga? Your Evil yun. Klaro na yung kayo, no? Nagbasa na ni Macbars ang good. So, ito. Di na ko mo atag kung mga dangan pang istorya. Your Evil. Judges. Ay, ano? Yawa pakyo sa ilang duwa. Yawa pang lead mo sa GCB, yawa. 5-0 para kay MC. 5-0 para kay MC. Round 1, 2, 3 si Yoifel. Mas limpyo doon. Kita kayo ka choke sila. Wala kayo, judges? Yo, what's up? Mitsuya, shout out sa Teropunto, sa Sinamak sa Lumad, sa Bitcoin Hood. Kung shout out kay Yuri Bill o si MC Bars. Sa akong nakuhan, all round, jatag na ang Yuri Bill kay consistent kay sa mura to. Shout out yapon kang Macbar, solid. Ang nato sa atong judges by 5-0 para Your Evil. Palakpakan na to, bay.